Nakulang konsepsyon sa Matedihos o Lawis. Kunya kining maong kalihukan niya kamo niya usab na nagkalagsaon na kalihukan lagi tungod kay mao man kini ang bigayon na uman sa kapito sa kagatos tuon anyos na kanang pagkitabo sa pagkakita sa mga birhen sa Fatima sa Portugal. Ang imahin o nalarawan sa mga birhen na original na ikat yun sa mga dapit ani tupad sa isla sa Cagayan o kining isla bilang uban sa tulo ka lungsod ingon man unong ka parokya niya kamo sarap dinhi sa parokya sa Immaculada Concepcion sa lungsod sa Matedihos o Lawis. Unya kinisang maong lungsod na niya sarap no bisan to daklit ang inyong pag dinhi welcome kayo ang inyong pag-abot na tulang na kanang kahibaw sa oras na kanang na muan higit mo abot. So napay pa siguro ng mga kaubanan parokyana na pado palini niya tungod kay kini maong gayon daklit man lang mao na bisan tuod ang uban abot sa gawas among ikalipay nga mihapit ini ang mga imahin kaya nagmaan sa pinig sa iyang pag-anhi dili lang sa loob sa parokya sa Pedro San Pablo sa Batayan lakip na sa dinhi sa parokya sa Immaculada Concepcion nya wag ka mo na komunikod layo siya kay ang Batayan at ang kining Lawis Matedihos na mga 28 kilometros kinigikan sa maong ilang distansya. Natawag ni siya o Matedihos tungod sa hitabo sa kasaysayan na kaniadto kini siya tawag pa ni mga Matedihos Lawis kini siya ang tawag. Lawis means the Judge or Peninsula kay kung tanaw niya mas mapa na ang kining ang isla do na may nilawit padung sa dakong dagat sa Visayas amo ini nga gitawag siya Lawis. Nya nahitabo lang ni siya na gitawag ko Matedihos niadtong higayon na biduaw sa isla ang usa ka katsila na obispo sa Sugbo na si Bishop Murillo nga taga Matedihos sa Spain. Nya kay di pa man siya sa parokya, sakop pa man siya sa parokya Bantayan. That was before the 20th century na 1800 na itikapin na mao pa siya arsobispo sa Sugbo sa Katsila before the revolution Katsila man tong obispo. Siya ang mitaak din niya tungod sa paglangok sa mga tao ang kagikan sa mga obispo nga taga Matedihos Spain mao na pod ang gingan din sa maong dapit nga Lawis mao nang duhay inyong madungog ining lungsod nga Matedihos Lawis. Ako lang po rin kilakitan kasi inyong pag tungod kay sa kasaysayan kini maungan nabigit sa ako ang tinuuan o pagtuo. Nadiin si Bishop Murillo usa ka katsila niya ang Matedihos duol-duol naman na siya sa kanyang ikaw ko Matedihos Mother of God.
Mao na nagisagop lang po din sa mga tagalawis na Lawisanon na kini maong lungsod ihalad adto sa mahal na Birhen Maria. Lapot pa sad ang iyahang ang iyahang patrona ang ibili sa maong lungsod mahal inahan sa Immaculada Concepcion. Doon na sa mikalihukan ninyo sa first Saturday na anong gitawag o Grand Aurora. Grand Aurora niya na nagkuban sa pila ni sa mga sa mga kasagaran ini kanang Marian na groups o kanang mga devotions kanang labi na ang Don Rosario RCS group. May damo nga kanang magpasulugdas. And then, sa pag-abot na ko nini, at ay sumala sa akong gihimo ganyan to sa previous na parokya na din akong palambo katong kalibukan sa mahal nga Birhen Fatima sa WAF or the Apostle of Fatima sa Luginsan na imbis na ay sa first Saturday lang yung devotion sa Aurora, ako putang-iputan na dito first Saturday sa kadumang Sabado. No? So, ni-click sa ito dito niya sa pagbalhin na ako din imbis usala sa Aurora, matag first Saturday sa akong pag-abutin niya kung saan pasigdahan ang kada Saturday na agi Aurora bahala na ang buhay mo kuyog na ko mamay pabor sa tao bahala mo kuyog mo kilig ako noon na kini pag-Aurora adlaw na iya sa mga nabili ng Saturday ako siya nga kanang para niya kung naatay kasibot na ang adlaw Domingo atong igahin na makitagbuta makikupot sa Ginoo sa misa kanang sa adlaw Sabado. Okay, ang best time yun na kanang pag-ampo o pagpakikinabik sa mga balaan sa Diyos, sa mga Birhen, para nampo o para namon dinhi kanang Sabado. Aka na makadlaw, magumagahon, matulpa sa mga Lawisanon, islahanon ng mga pinulungan, mga alas 4 sa kanlaw. And besides, kining kalihukan na naman din sa parokya na Marian, ini sa birthday sa mahal na Birhen Maria September 8 to ng Istriduo niya kana maghapon kadlaw na kanang Aurora dan misa niya sa fiesta gyud sa December 8 ang nobina kada kadlaw Aurora gina before sa misa. So, mong ipili ang kanang mga higayon, mamagaling nga usap ko sa nahitabo nga sa akong pagpangandam, kanang nagkatuong o karyon, moto, nagdali ko kapag-kapag pag-inom rin, naabot na. Natuong ko kay sikan ko ganina sa Aurora. So, mauna yan ang kalihukan, di pa mag-gitang, siguro tanan kayo aktibo din sila o kasi sibot sa appeal sa kanyang kalibukan na to sa mga Marian na mga activities, distribution, pero at least doon nag-ihok din o sa pagkakaroon, tawag na to na andam ang bukas ng simbahan tungod ni mga kalibukan. Kung dako kayo na mo salamat sa ngalan sa mga parokyano ang pag-agi ni mga imahin din sa mga parokya. Kaya kini murad kasarat kalong adlaw, balik naman sa Mainland, sa Cebu, sa mabalik naman sa Batayan. So, manghinaon na ka ng kining mong debosyon sa mahal na Birhen Maria na nahimong kabahin sa mga kinabuhi ni sa mga Lawisanon katap paginuta na makahatag dugang pagkikukan ng dugang ng mga utot mga kaigsunan nato na mo salmot ini
ila, pagkangok, pag-daig, yun man, pangayong tapak sa mahal na ito ninahan. Labi na sa iyang awag sa kanak yung pag-sinuto sa mga sala, niya kani kameranan sa magkasalanan sa itong mga isuot, ang kanunay na pag-apo sa Santos na Rosario. Kung masabgani, na mata gabi, doon na tayo kaya lagi buwan sa Santos na Rosario, at ang gihimo basaan ng batang sa parokya, gihimo sa nato na matagabi tibuok buwan sa Oktubre ang pag-apo sa Santos na Rosario. Gawas na nilini, doon na pagkitay gihimo na sa public speaker, sa public address system, na itong sound system na sa kapanaryo, nung lupok sa gitini sa itong ang palibot na kanang pag-ampo sa Santos na Rosario. Aron ka itong dili pagkain simbahan, atong ma-admit o madasig na muapit, salmot, ini maong balang kalibukan sa ito ang pagpapasinabi sa Ginoo sa mga Maria ang pag-ampo sa Santos ni Rosario. Nag-imusgan ng mensahe sa mga Maria na nagpakita dito sa Fatima, ini pag-ampo dili lang sa pagalingon ng Pilipol sa uban. Labi na sila ang mga kasalanan, kadiin nakahatag o kasubo. Kasig sa mga Pilipin o sa akong Ginoo. Umauna na kini naghihimo, kini naghihimo karon sa kalipay alam nato. Salamat sa nanikamot din sa mo ang pagkinabuhi na makapakita ko sa mga pagkangog, pagdaig o pagsahod sa mahal na Birhen Maria. So, okay, bisan kung di mo dugay, magdugay din no? You are welcome in this parish. Nalang sa mahal na Birhen Maria, din ang titulo din ang iyang pagkaputli na pagka-ipanangkot, Immaculada Posisyon. Daghang salamat sa mga organizers din sa World Apostolic of Fatima, din sa Cebu, may uban na niya akong mga kaila, no? O kalagitikan ko sa Pardo, o niya, Sister, inigtuga niya, Sister Susan, no? Pero alagin mo kung anong kumpiyansa, inigtuga na siya, honor, no? Talaga, saan, kahit, tapi muhang Armas? Armas middle name. Oh, middle name? Honor. Ha? Oh. Armas yung middle name? Oh. So, bisa ko, may honor Armas. Batay-batay din ninyo. Pero ang yan Armas, ang Santos nga. Rosario. Oh, nang niya dia. Ang bakot sa katong kanya ito nga kauban mo na ko sa Alvin San Paco. Siya ikaw naman po sa diocese. Mr. Ang naon na malay ako ang biguan. Mga itoan. Kunya sa miabag o mipuyog na kaabag sa ato ang nabikura dito na ako ang classmate niya. Mosay ka na mapapa ka na director ni Nisa ko at sa WAF, director sa isla, Sir Joy, na ako si Brother Jude Lake. No? Pare-pare ko na siya, pero si Man dahil. No? O, si Brother Siman. So, salamat. Kaninyo nga uban ng inasap, na ang mga naon sa magmunan na mainitot kayo na nag-difusyon o nagpakita sa paghabig sa mga Birhen Maria, labi na din sa kalihukan mga Mariamon, labi na kining sawa, o Apostolic of Fatima, mga nagpa-gaya nini. Welcome. Salamat sa inyong mga paghapit